Unsa may imong reaksyon kung sultian ka nga kanang ah, pagkaimbento sa eroplano o kaha sa telepono ug bisan ng internet nato karon kay murag gitagna na daw ginamit ang usa ka kwan usa ka 1,500,000 katuig nga mathematical equation nga nakatago sa usa ka karaan nga teksto. Kuyaw gyud paminawon? Katingalangan, di ba? Apan mao gyud kana ang giangkon sa usa ka karaan nga material nga apong ablihan karon. Mayong adlaw kanimo nga maminawa og malipayong pag-apil ni ining atong lawong nga pagtuki. Karon atong himay-himayon ang chapter 12 sa usa ka libro bahin sa mga prophecies of Daniel and Revelation. Og sa dili pa ta mosalom og lawom, gusto nako kining klaruhon daan para nimo. Sakto, kinahanglan nato ng iset nga expectation. Lahi, kay kining material nga atong gituduan karon nagdala og hilabihan kalig-on og espesipikong reliyosong interpretasyon kanang gikan sa pag-ila sa papado isip gahom nga nang lutos kaniadto hangtod na sa mga panagna sa pagtapos sa kalibutan. Gusto lang namo ipahibalo nga wala ta nagdapik o nag-endorso nining mga ideya. Maugyud. Ang atong tumong mao lamang ang pag-abli nining makalingaw nga puzzle sa kasaysayan aron atong masabtan ang makaikag nga panghunahuna sumala mismo sa gisulat sa orihinal nga author. Og ang nakapaintriga man gud aning materyales kay dili lang siya basta naghisgot og relihiyon. Gibira sa author ang nagkailaing-laing natad, kasaysayan sa Europa, astronomiya, siyensya og kanang komplikadong matematika aron pa matuduan niya ang iyang punto. Busa gibutangan niya mga numero, no? Oo, gibutangan niya og mga numero og petsa ang usa ka karaan na teksto aron ipasabot ang mga panghitabo sa atong modernong kalibutan karon. Busa kinahanglan nato kining basahon dili lang isip usa ka theological nga libro kundi usa ka makutian nga pagsuway sa pagdecode sa dagan sa kasaysayan sa tao. Nindot nga approach. Busa magsugot ta dito sa sinugdanan sa chapter 12 sa Daniel. Ang teksto naghulagway og usa ka dako nga climax sa kasaysayan. Adunay higisgutan dihi nga usa ka panghitabo, diin ang teksto nag-ingon si Miguel Mutindog o Michael shall stand up. Unsa may buot ipasabot sa author nini? Kinsa man ni si Miguel? Og nganong ang pagtindog niya makapausab man sa dagan sa kalibutan? Kung basahon nato ang giingon sa author, gikonektar niya ang uban mga teksto sa Biblia aron ipasabot nga kining Miguel kay wala ilain kundili si Jesu Kristo mismo, isip ang arkanghel. Apan ang pulungong nga mutindog, dili ni basta-basta nga puan, may barog siya gakargikan sa paglingkod. So adunay laing kahulugan. Korek, sa pinulungan sa propesiya nga gigamit ni ining panahon na ang pagtindog sa usa ka hari nagpasabot sa opisyal nga pagkuha niya sa iyang gingharianan o ang pagsugod sa iyang hingpit na paghari. Balihuman sa dugay nga panahon nga siya naglihok isip tig pataliwala, mukanaog na siya ana nga pwesto. Maog yun na, mubarog siya isip usa ka hari nga manghukom na. Ug ang direkta nga epekto niini sumala sa teksto, mao ang pag-abot sa usa ka panahon sa kasamok nga wala pa sukad mahitabo, sukad na himo ang mga nasod. Wait, usa ka panahon sa kasamok nga walay pasama. Bugat kaayo na paminawan, apan inig abot anang nga punto, dinhi nasad mo sulod ang usa ka bahagi sa material nga lahi kaayo sa naandan akong madunggan. Gihisgutan sa author ang Daniel 12.2 nga nag-ingon nga adaoy mga tawo nga mabanhaw gikan sa abog. Gitawag kini sa source nato og usa ka special resurrection o pinasahi nga pagkabanhaw. Lahi gyud siya sa kasagaran natong madunggan. Bitaw. Kay kasagaran man gud madunggan nato kay inig-abot sa katapusan, mabanhaw ang tanan udungan o kay mabanhaw unang mga maayo, unya dugay pa kayo mabanhaw ang mga dautan. Apan lahi ang giingon dinhi. Lahi gayod tungod kay kining special resurrection, nahitabo sa dili pa ang kinatibukang pagkabanhaw sa tanan. Kung sundo nato ang linya sa panghunahuna sa author, usa kini ka limitado kaayo nga pagkabanhaw. O
ug ang pinakatalag sa niini kay kuan, sagol ang mga taong bangunon gikan sa mga patay. Sagul. Oo, adunay mga hilabyahan ka matarong ug adunay mga hilabyahan ka daawat. Huna-huna aragod ni ninyo ha. Murag VIP preview dayani sa usa ka dako kayo nga pelikula. Dili pa ni mao ang general premiere din ang tanang tao sa tibuok kalibutan makatan-aw. Kining gamay nga screening gituyo lang alang sa mga taong pinakaimbulbado sa istorya. Sakto kaayo ng analohiya nga VIP preview. Di ba? Sa usa ka bahay sa sinihan, atuan naglingkod ang mga nagbuo sa ilang dugo og singot aron mapurma ang proyekto, ang mga labing nagtuo og nagsakripisyo. Ug sa pikas bahay sa sinihan, ana ang mga pimakadakong kritiko, katong naghimo sa tanan aron gubuon ang proyekto gangkin pa sa sinugdanan. Sa konteksto sa atong source, naglakip nini atong mga direktang nagpasipala og naglansang kang Kristo sa krus. Ug gana nga VIP preview kay dili para malingaw ang mga daot, kundi para masaksyahan nila ang resulta sa ilang gibuhat. Ang mga labing balaan gibanhaw og sayo aron makita nila ang kadaugan sa ilang gituuan. Apan ang mga naghimo sa pinakadakong daot gibanhaw isip kabahin sa ilang silot aron ilang makita ang himaya sa ilang gisalikway. Apan na ay lawam nga pilosopiya ang author kon hisgutan ang kinaya sa maong silot. Sa mandi ay sulti niya bahin sa silot. Nag-ingon ng teksto nga ang mga daot mabanhaw nga anto sa o kaulaw og walay katapusang pagbiyay-biyay o everlasting contempt. Diha ko naglibo gamay sa pagbasa na ako. Kung atong sabton ang ubang bahin sa libro sa author, wala man siya nagtuo sa konsepto sa usa ka literal nga impyerno, diin padayon nga gisunog ang mga tao sa walay katapusan, di ba? Wala. Mutuo siya nga mamatay og mahanawan ra gihapon ang mga daot sa hingpit. Busa mauna kung mahanaw ra sila, unsaon man pagkawalay katapusan sa ilang kaulaw at pagbiyay-biyay. Nindot na nga pangutana, gipaila sa author dinhi ang usa ka makuti nga pagbahayn tali sa panimuot o consciousness ug sa panumduman o memory. Aron mo bati ka og kaulaw, kinahanglan nga buhi ka, do na kay panimuot. Okay. Makes sense. Busa kaning mga tawa, mubati og grabing kaulaw samtang sila buhi og nagatubang sa ilang hukom inikabanhaw nila. Apan inikaog daw sa ilang silot inigkamatay nila pag-usab. Ang magpabilin na lang mao ang pagbiyay-biyay o contempt. So kining pagbiyay-biyay wala nagibati sa mga nakasala. Kay patay naman sila ug wala na panimuot. Maujod, ang nagbati ni ini mao ang mga matarong nga nagpabilin niya buhi. Ang daot nga mga buhat ni ining mga tawa, mahimong duman sa kasaysayan uban ang walay katapusang pagbiyay-biyay. Ang epekto sa ilang sala mao ang mahimong everlasting, dili ang ilang pag-antos. Mao di ay na ang pagbiyay-biyay anaa sa huna-huna sa mga nagtan-aw kanila, dili sa ilang kaugaling ong pagbati. Nakasabot nako. Karon, kung ingon ana mandaya ang eternal nga silot alang sa mga dautan, unsa man sad ang eternal nga ganti alang sa mga matarong. Kay kasagaran bitaw lisod kaayo ihanduraw ka ng pulong nga forever o walay katapusan. Giunsa man pagpasabot sa author kung unsa ni kanindot. Dinhi niya gigamit ang usa sa pinakanindot nga metafora sa libro. Ang Daniel 12.3, nagingon nga ang mga magtudlo sa pagkamatarong mudanag sama sa mga bituon sa kawanganan hangtud sa kahangturan. Og imbes ga pasagdan lang kining bersikulo isip usa sa ordinaryong balak, nisulod ang author sa usa ka lawong nga leksyon sa astrophysics. Nabasa na ako ni. Iyong gipukaw ang atong imahinasyon, pinaagi sa pag-ihap o pagsukod mismo sa mga bituon sa atong kawanganan. Bisan gani, ako nalingaw pag-ayo nagbasa nining bahay na. Nanghatag siya ag mga numero nga makapabuto sa utok. Ingon siya, kaning atong adlaw nga perting init na gani og makapasunog sa panit, kay 1.3 milyones kapilo ang gidakon kaysa sa atong yuta. Pero gagmay ra di ay gihapon na kung itandi sa uban. Lahi, gamay ra kaayo na. Higiskutan niya ang bituong nga Rigel, kanang naa sa Orion Constellation. Matod pa niya, ang Rigel daw 115,000 kapilo ang kahayag kaysa sa atong adlaw.
Ang kahayag gani nini nga nagbiyahe sa gikusgon nga 186,000 kamilya matag segundo, mulanat pa daw og sobra na pulo ka tuig, una pa makaabot dire sa yuta. Ug unya, naapay gitawagan og Southern Cross, usa ka grupo sa sobra usa ka datos ka nagkalain-laing kulor sa mga adlaw, na ay pula, berde, asul, nga kung tan-awon sa telescope, murag usa ka nagdanag nga buki o pungpong sa mga alahas. Kuyaw no, og nganong giapil man niya kining mga detalye sa astronomiya sa usa ka libro bahin sa propesya. Nga naman sad? Tungod kay gusto niyang masabtan nato ang konsepto sa walay katapusan. Diri sa atong kalibutan walay forever. Ang tanang butang, uho. Ang labing leon war building maguba, ang mga sapa mahubas, bisan ang mga bukid inanay nga maanod sa paglabay sa panahon. Apan kining mga bituon nga iyang gihisgutan na porma kini kaniadto pa kaayo. Sa sinugdanan gyud diay. Sa iyang pagkutlupa, kining mga bituan naglungtad na niadtong panahon nga ang mga kabuntagon nagkanta pa. Human sa milyon ka tuig, presko, kusgan og labihan gihapon kahayag ang ilang pagdanag. Walay timahilaan na nangadaan sila. Busa, gihimo niya ang mga bituon nga pisikal nga representasyon sa kinabuhing walay katapusan. Ingon ana ka permanente ang ganti sa mga nagtudlo sa kamatuuran. Usa ka taytayan gikan sa material nga universo o nga to sa espirituhano nga kamatuuran, nakatabang yun na aron ma-visualize nato. Karon, kung maghisgot man ganitag dagan sa panahon og eternity, dinhi na jud ta mo sulod sa gitawag sa libro nga time of the end o panahon sa katapusan. Sa Daniel 12.4, nai-instruksyon nga to sa propeta nga isira o iselyo ang basahon hangtod sa panahon sa katapusan. Sakto. Nagpasabot ka na nga ang himpit nga pagsabot ni ining mga panag na tinuyo nga gikatago hangtod sa usa ka partikular nga yugto sa kasaysayan. Ug sumala sa source, kansa aman daw ni nagsugod ding ning time of the end. Gibutang sa author ang pagsugod sa time of the end sa tuwing 1798 ug aduna siya gihatag na usa ka klaro kaayo nga timaylan kung unsaon nato pagkahibalo nga nagsugod na kini. Ang teksto nag-ingon nga sa maong panahon ang kahibalo musamot o knowledge shall increase. Ug ang paagi sa author sa pagpamatuod aning pag-uswag sa kahibalo kay kuan nakapawaw nako. Kay sa pag-ingon nga musamot ang kahibalo, wala ran siya nagpasabot og mas daghang tao ang makasabot sa Biblia. Nagpasabot po diay siya sa usa ka literal og pisikal nga pagbuto sa siyensya og teknolohiya nga natagamtaman sa katawahan human sa tuig 1798. Gibutang gyud niya sa sentro ang teknolohiya. Lagi, gihimo jud niyang ebidensya ang mga naimbento sa atong modernong kalibutan. Gipakita niya ang grabe kadako nga contrast. Sulod sa 3,000 ka tuig na kasaysayan sa tawo. Ang paagi sa transportasyon wala gyud na usab. Kung gusto ka mo biyahe, musakay ka og kabayo, kamelyo, o sakayan nga dilayag. Apan, pag-abot sa 1800s, pag-abli ni ining gitawag nga time of the end, kalit lang may buto ang utak sa tao. Mibuto jud. Gilista gani sa atong material ang steam locomotive ni adtong 1830, ang typewriter sa 1874, ang telepono ni Alexander Graham Bell sa 1876, hangtod sa pag-imbento sa eroplano ni adtong 1903 ug sa telebisyon. Matud pa, sulod lang sa usa ka gaatos ka tuig, mas dako pa ang nadiskubrehan sa tao kaysa niaging libuan ka tuig nga giipon. Ug kana kay dili lang basta-basta nga pag-uswag para sa author, katumana na sa propesiya. Wait, pero dini, gusto na ako mag-devil's advocate gamay. Sige, unsa man. Sa dihang nagbasa ko ani, nakapangutan ako, wala ba kaha gi-force sa author ang iyang interpretasyon? Wala ba siya nagunahuna nga sulagma lang ni tanan tungod sa Industrial Revolution na timing lang jud nga nakaabot nato ang saktong resources ug nahuman nato ang pundasyon sa siyensya maong nakaimbento ta. Nganong ipamugos man niya nga resulta ni sa usa ka espiritualong pananga. Nindot nga pushback. Gitubag usab ka na sa author pinaagi sa pagpatungha sa usa kang
Ngano o why? Ngano man nakining pagbuto sa teknolohiya wala nahitabo sa panahon sa Dark Ages. Og ngano man nga nahitabo kini ilabi na sa mga dapit diin ni usbaw ang Kristyanismo ug ang Reformasyon. So na ay pattern. Oo. Ang iyang eksplanasyon kay ang siyensya ug inobasyon nanginahanglan og kagawasan aron molamo. Sa panahon sa Dark Ages, gikontrolar sa usa ka relihiyosong diktadura ang unsay angay basahon ug tuohan sa mga tao. Kung lahi ang imong hulahuna o naa kay bagong diskubre nga wala uyon sa doktrina, pwede kang sunugon nga buhi. Busa, napugos ang utok sa tao nga dili mulihok. Grabe ha. So tungod kay ang simbahan kaniato, mikontrolar sa paghunahuna sa mga tao, ila butang literal na gipos ang pag-uswag sa teknolohiya sa kalibutan. Mismo, matod sa author, sa dihang ang tinuod nga esensya sa ebanghelyo nga nagtudlo og individual nga kagawasan, gisangyaw pag-usab dito sa kasadpan, nagguba kining maong kadena, nakaginhawa na ang hunahuna sa mga tao. So ang freedom of religion mao'y nag-trigger. Sakto, ang spiritualong pagpalingkawas, mao ang nag-abli sa gangangan sa siyentipikong pag-uswag. Dili ka maka-invento og steam engine o makatukod og aeroplano kung hadlo ka mamatay tungod sa paghunahuna og lahi. Busa, kining pagsaka sa kahibalo dili ang sulagma sa ekonomiya. Usa kining ka kitakda nga epekto sa pag-abli sa mga hunahuna sa katawhan sa katapusang mga adlaw. Makapahinga nga jud nga paagi sa pagtan-aw sa kasaysayan. Gikonekta niya ang freedom of religion ngadto sa pagkaimbento sa mga makina. Karon, kung sakto ang author nga naana ta niining panahona, unsaon man nato pagkahibalo kung giun sa pag-abot sa tuig 1798 isip starting point. Ug dinhi natamusulod sa bahagi nga basin makapakunot sa agtang sa ating tigpaminaw nga dili hilig og numbers. Ang matematika sa propesiya na ay mga gihatag nga numero 1290, 1335 ug 2300 days. Pasabta ko tarong kay basin mawala minimo diri. Hinay-hinayo nato ni. Aron masabtan kining tanan, kinahanglan natong dawaton ang usa ka sukaranan nga prinsipyo sa propesiya nga gigamit sa author. Ang usa ka adlaw sa propesiya katumbas sa usa ka literal nga tuig sa kasaysayan. Kung ang Biblia moingon og napulo ka adlaw, nagpasabot ka na og napulo. Okay. Day equals year. Kuha na ako. Karon, nagsugod siya pag-ihap, ginamit ang petsa nga 508 AD. Unsa man joy nahitabo niadtong 508 AD nga importante man kaayo kini nga maoy gihimong sinugdanan sa tanang computation. Ang tuig 508 AD mao ang panahon ni Clovis, ang hari sa mga Franks. Siya ang unang dakong hari sa Europa nga mibalig og misuporta sa pagtuo sa Katolikong simbahan. Nining tuiga, nipasar siya'y dako nga kadawgan batog sa usa ka grupo nga gitawag og mga Visigoths. Unsa may naka-special aning mga Visigoths? Kining mga Visigoths, lahi ang ilang pagtuo. Mga sumunudod sila sa Arianism. Ug kining Arianism usa akababag sa gahom sa Papadewo tungod kay wala sila mutuo sa pipila ka importanteng tenteng doktrina sa Roma. Hangtod nga naghari kining mga Arian, dili hingpit nga makontrolar sa Papadevo ang Europa. Sa atong pa kinahanglan sa simbahan og armadong kusog aron pildihon ang mga kaatbang nila sa relihiyon. Og si Clovis ang nagsilbing military muscle sa simbahan aron puuhon kining mga Arians. Tukma gyud, ang kadaugan ni Clovis nagwagtang sa pangunahang babag sa papado o nakamugna og usa ka lig-on nga alyansa tali sa simbahan ug sa estado, ang Church and State. Kini ang naghatag og himpit nga otoridad sa papado sa pagsilot sa mga heretics ug pagkontrolar sa Europa sulod sa sobra usa ka liku ka tuig. So si Clovis sa iyang pagpildi sa mga Visigoths niadtong 508 AD mao ang ni-press sa start button sa usa ka cosmic na stopwatch. Karon ato nang gamiton ng mga numero sa usar. Gani mo sa 508 AD kung atong idugang ang unang timer nga 1290 ka tuig.
moabot tayg sakto sa tuig 1978. Eksakto gyud. Mao kini ang tuig nga giingon pagsugod sa time of the end, di nangabli ang kahibalo ug nagsugod ang teknolohiya. Grabe ka eksakto, no? Sa maong teksto. Ang 1335 ka tuig. Gikan gihapon sa gipislit na stopwatch ni Antong 508 AD, idugang ang 1335. Asa man ta moabot? Sa tuig 1843. Nag-ingon ang Daniel 12:12. Bulahan siya nga maghulat og makaabot sa 1335 kaadlaw. Og unsa may nahitabo sa 1843 sumala sa atong material? Nahitabo ang usa ka dako kaayong relihiyosong pagmata o pagmatag gipagbintalo. Adunay milyon ka mga tao sa tibuok kalibutan, labi na sa Amerika, ang konbinsido gayud nga sa tuig 1843, ini kapupos aning 1335 ka tuig, mobalik na si Kristo ug matapos ng kalibutan. Gusto nako pabati sa mga naminaw karon kung unsan ikaseryoso para aning mga tawhana. Intense yun kahayo tong panahon. Intense jud. Tungod kay nagtuo sila na end of the world na, gibaligya nila ang ilang mga umahan, gihatag nila ilang tibuok kinian, na namilit sila sa mga silingan nga dili mo tuo. Ug sa pag-abot sa giingong petsa, naghulat sila sa mga bundok ug sa mga atop sa ilang balay, nagtanaw sa langit. Apan, nisubang ang adlaw pagabuntag. Unya, nisawop. Unya, nisubang na saad, wala nahitabo ang katapusan sa kalibutan. Kini ang nailhan sa kasaysayan nga The Great Disappointment o ang dako nga kasagmuyo. Handurawa ang kaulaw, kaguol o kasakit sa mga tao nga nag-usik sa ilang tibuok kinabuhi alang sa usa kang butang nga wala maabot. Luya pud bitaw. Siguradong gibuli o gikatawaan sila og maayo sa mga tao niya tung panahona. Kung sipyat man di ay sila, nganong gitawag man sila sa propesiyang nga bulahan? Wala ba giguba sa author ang iyang kaugalingong argumento pinagi sa pag-angkon nga nasayop kining mga tawhana? Wala, tungod kay aduni lawong depensa ang author ni ini. Iyang gitandi ang iyang kasinayan og dito sa kasinayan sa mga mismong tinunuan ni Kristo. Unsa oman pagtandi? Ato sa unang pag-ani ni Jesus, ang iyang mga tinunuan hugot nga nagtuo nga mulingkod siya isip usa ka pisikal nga hari dito sa Jerusalem aron sakopon ang mga Romano og humuong ngamhanan ang Israel. Sakto sila sa petsa og sa pagkatao, apan sayo pang ilang pagtuo sa kung unsa ang mahitabo. Lahi ilang expectation. Maog yun. Sa dihang gilansang si Kristo, nasa natin nila ang ilang kaugalingon nga dagong kasagmungo. Apan wala nagpasabot nga gitumbag sila sa Dios. Nagpasabot lang kato nga adunay lahi ga plano. Matud sa author, parehas ra ang nahitabo sa 1843. Sakto sila nga adunay dakong yugto sa propesiya nga natuman, apan sayob sila sa interpretasyon sa panghitabo. Busa, nasayop man sila, bulahan gihapon sila tungod kay nagpakita sila og tiunay na pagtuo og nakamata sa bagong kahayag. Ug tinimusulog ang pinakatapos nga numero aron makumpleto nato ang atong puzzle. Adunay gihisgutan nga 2,300 ka adlaw. Mauni ang pinakatabos nga timer. Lagi, konsugdan og ihap gikan sa karaang panahon sa Persya, matapos kining timer sa tuyog 1844. Ang tuig sa giingon cleansing of the sanctuary o paghinlo sa santuaryo sa langit. Unsa man sad ng paghinlo sa santuaryo? Sumala sa material, human sa kasagmuyo sa 1843 ug 1844, nakasabot ang mga magtuon nga ang 1844 ula magtudol sa pagbalik ni Kristo sa yuta. Hinuon, nagtudlo kini sa usa ka panghitabo sa langit. Ang paghinlo sa santuaryo nagpasabot sa pagsugod sa usa ka celestial nga investigasyon sama sa usa ka dako nga heavenly audit. Heavenly audit? So dinhi, gitan-aw ang mga libro sa kinabuhi. Sakto. Dinhi sugdan og abli ang mga libro sa kinabuhi aron hukman kung kinsa ang tinuod nga angay pananglanginan. Gikan sa labin unang tao hangtod sa atong henerasyon karon. Sa marausab kini sa katupusang pahimangnok ang Daniel, diyang giingnan siya nga mupahulay na kay mubangon siya aron dawaton ang iyang bahin sa katapusan sa mga adlaw. Ang mga numero wala magtudlo sa pagkapuo sa yuta o kundili sa usa ka transition sa proseso sa kaluwasan dito sa langit. Grabe ha kagitali kung giun sa pagdugtong-dugtong sa author kining tanano.
kung atong isynthesize ang tanan natong gihisgutan karon, nakita nato kung giunsa pagkuha sa usa ka author ang usa ka mubo kaayo nga teksto. Ang chapter 12 sa Daniel og iya kining gipabuto nga ato sa halos tanang aspekto sa atong kalibutan. Nakita nato siya nga nihisgot bahin sa gidakon sa nagdaangag nga mga bituon, sama sa Rigel aron masabtan nato ang ganti nga eternity. Padulong dito sa eksplosyon sa mga imbensyon sa milabay nga duha ka siglo. Diin newsbaw ang mga telepono, aeroplano ug tren tungod sa pagkaguba sa diktadurya sa paghunuhuna. O mibalik nganto sa makuting matematika sa kasaysayan, bahin kang Hari Clovis sa mga Visigoths ni adtong 508 AD hanggat na sa mga masulubon nga magtutuo niya tong 1844. Bisan nun sapay atong tinuohan o bisag padayon nato nga gipabilin ang atong neutral nga baruganan bahin sa relihiyon, dili gayon nato ikalimod ang kakomplikado o kaanindot sa pananaw aning autor sa dagan sa kasaysayan sa tao. Dili kini usa ka serye sa mga random nga aksidente, kundi usa ka tukma nga oras. Usa ka oras nagbidiyahan sa usa ka balanong katuyuan, ug dinhi makita nato nganong importante kining pagtuluan bisan ka nato nga aniya sa modernong panahon. Nagpuyo kita karon sa usa ka paspas kayo nga kalibutan nga nagbago matag adlaw. Natay artificial intelligence nga murag tawo na makikistorya, mga rockets nga gipadala nato sa Mars, mga tambal nga makausab sa atong genes. Kasagaran, igora nato kining tan-awon isip ordinaryo nga resulta sa komersyo o negosyo. Apan, kining materyales naghatag ka nato og laing lente. Alang sa mga nangaging henerasyon nga nagtuon sa propesiya, kining tanan pagbuto sa kahibalo o kabag-uhan nga atong nasaniti, wala giisip nga ordinaryo. Giisip nila kini nga usa ka hilabihan ka seryosong timailhan, usa ka dako nga historical marker nga ang atong kalibutan nagkaduol na sa usa ka grandioso nga climax. Ang maatag invention viisip nga usa ka tiktik sa katapusan mga minuto sa dako nga orasan sa universo. Ug kana nga lente, mao ang gusto nako ibili nimo karong naminao. Usa ka butang nga lami kaayong palandungon. Kung ang mga magtuon sa propesiya kaniadto naggamit sa makuting matematika ug sa usa ka gyera sa usa ka hari nga ginanglan og Clovis niong 508 AD, isip usa ka gamhanang timer aron masabtan kung nganong naimbento ang mga tren sa 1800s. Unsa kaha karon? Makahunareho na jud ka. Di ba? Unsa kahay posibleng gamiton sa mga tao sa umaabot isip og historical markers sa atong kaugalingon panahon. Unsang mga panghitabo karong adlaw sa atong politika, sa atong teknolohiya, sa atong kultura, ang ilang tan-awon gatusan ka tuig gikan karon og muingon nga mauto ang nahibot sa 2020s nga mao'y nagsilbing sinugdanan sa dako nilang kaubanan. Kinsang hari o unsan pagtuo ang nagpaandar sa stopwatch nga atong gisundan karon aron masabtan nato ang nagpadayong pagtuyok sa mga gears nining komplikadong relo na atong gitawag o kasaysayan. Usa ka ng kapangutanang makapamalandong ka natong tanan, samtang padayon ang atong paglawig sa panahon. Hangtod sa sunod natong lawong na pagtuki, ipadayon ang pagpangutana.